Hi guys, welcome back to our channel. This is Garden Plus Graphics, binukid ug uban pa. Ug today guys, akong i-share sa inyo ha kung saan ako pag-apply ang urea fertilizer sa ako ang mga tanom. Mao din ni ang urea guys. Mura siya og asin. O sunon sad ni siya og 4600, which means nitrogen, then ang potassium ug ang phosphorus niya is 0 content. Purely nitrogen content ra gyud ang urea guys. Ang urea guys, useful ni siya kaayo sa atong tanom para mas mudaghan ang ugat sa ato ang tanom. Unya kung mudaghan ang ugat sa atong tanom, mas daghang nutrients siya nga masuyop aron dalhon sa iyahang mga dahon, aron mo lambo ang dahon ug mahimo nga green ang dahon. Para healthy kayo ang atong tanom guys, para ready na siya nga pwede mang muwak or mamunga. Ang akong pamaagi para mag-apply sa atong urea guys is sa akong mga tanom usually jud guys is first week after transplant. Kani akong tanom man guys, first week after na ni siya, mga 1 week old din ni siya akong matanom dire guys. Ug karon akong ipakita sa inyo unsaon ako pag-apply sa urea ani akong mga tanom. Usually ang uban ilang itunaw ang ilang urea. Ang akong pamagi guys, direct to the pot lang akong application guys. Ako siyang i-apply, it's either morning or kanang hapon na guys, hapon. Unya, muna akong buhaton guys. Ito unang bugwado ng punuan sa tong tanom para daling mo absorb ang ato ang abono kung humok ang yuta. Kani ako guys, humok pa ning akong yuta guys kay bago pa man ni siya nga mga 1 week 1 week naman ni siya gyud gitanom. So magkuha ta og balig 1 pinch lang guys sa urea. Ani lang guys. Imo ni siyang ipalibot sa palibot sa imong tanom. Likayi nga maduol siya sa tanom maigo or sa iyang punuan. Distansya ra gyud guys. Ana distansya. Pamali guys. Ighuman na guys, ako na siyang tabunan og abono or yuta, any kind of yuta, pero mas mo-prepare ko katong abono ang akong itabon na guys. Ang nakalami magud sa abono nga urea guys or kanang mga inorganic nga abono is ang pag-apply magud ana niya guys, after application paspas ang iyang absorption sa yuta ba guys. Pas release siya guys. Ma-absorb dayon sa tanom. Wherein kung kanang yuta kaning organic, hinahinay siya nga mag-absorb ang tanom. Munang duha kung abono nga gamiton, organic ug inorganic. Kung nakakita mo sa ako ang
past nga video sa ako ang pichay guys. Kato akong gipichay gigamitan sa to na kog urea. Kung gusto mo mo-tan-aw ato nga video guys na ay mo-pop up nga link dito sa babaw sa video. I-click lang na siya guys. Kaya kana siya. Mulik na dito sa ako ang video sa doon sa nakupapadako akong pichay na lambo green tayo within 35 days lang guys. Sa mga bago pa ni nga channel guys, ayaw mo kalimot pag-subscribe. O sa kanunay nag-watch ako mga video, thank you kayo guys for always watching my videos. Igahumana na guys, ato na siyang bubuan para kadtong urea na to matunaw. Hinay lang guys. Kung gusto mo makakita sa full video na ko ani yung saan ako pagpadako aning pipino, akong pipino guys. Pipino ni siya nga kanom day guys. Soon ako ni siyang i-upload. Puhon. Watch out ani guys. Kaya makita sa ninyo nga ang weekly update sa akong tanom. After every application sa abono. Ato sang applyan ang ato ang kamatis na bag-o pa pud ni siya kung gitanom mga 1 week na after ni siya na kung gitanom guys. Ato sad ning applyan og urea para munindot ang iyang dahon kaysa na isang nakita medyo dili siya green guys. Gagmay siya og dahon pa guys. Nang atong applyan og urea para molami ang iyang pagtubo. Pwede sad sa uban pa na itong mga tanong mga itong urea guys. Pwede rin sa ato ang mulberry. Pwede sad sa atong sunflower. Pero dili sa sana ako na sila applyan guys kay ako pa na sila unang i-transplant before na ko batangag abono nga urea. Ako sa kanilang i-transplant. Watch out mo na nga video guys kay ako sad nang i-share sa inyo soon. In this video guys, namoy nakatunan guys. Kung namoy mga pangutana, ay lang kalimot pag comment down below. Then, don't forget to subscribe sa mga wala pa nakasubscribe. Thank you for watching guys. See you next time in my next video. Thank you. Stay safe everyone.